Dapdap Floating Cottage dito sa Bugas, Badjan. O, kurig na ko sila. Hi everyone! Hi! Hi to our driver. Asa ay tanaan? Okay. Regular lang. Ito 90. Isa lang. Dito na tayo. Oh, darera. Sakay tatong kuan bangka-bangka. Hello mga ka-lifers. Ngayon, dumating na tayo dito sa Dapdap Floating Cottages dito sa may Badjan, Bugas, Badjan, Cebu. Kami ni Edwin, ni Baby. Nag-motor lang kami. Tapos sila multi-cab para kasyang lahat. So ngayon, punta kami doon para magbayad ng registration or di kaya entrance fee. So yeah, let's go guys. Hi, say hi to my vlog. Say hi to my vlog. Hi vlog. Nga nami sa Dapdap Sa Dapdap. Floating Cottage. Kay maligo og? Bigo. Og? Daga. Yay! So let's go guys. Ay dong, ayaw dito. Okay. Ito tayo doon. Akong helmet ko, balik ko kabili. Dapdap Cebu. Dapdap Badjan Cebu na kami dire kay kuan kanang Black Saturday mo ni mga ligo mi dire. Daghan kay gawiting sa kuan sa cottage para manakay sa kuan kanang bangka. Na hi guys. Sa akong mga chicks dira. Sila'y talaba. Pa. Pat. Hi guys. Hello guys. Hello mga mga kahigala. Kayo dari nga kuan guys, but sad to say sa karon lang nga adlaw is daghan jud kay tungod Black Saturday siya. So daghan jud kayong mga likog dagat. Holiday manggod mo na siya nadugay mi dere. Waiting pa mi kay napay una na mga batch nabot dere. Mo na siya waiting lang sa. Are you excited, Ethan? Yes. Okay. You're so excited? Yes. Excited, uy? Oh, mag-wait lang ka ha, kay magsuot mag-life jacket ha. Ikaw tayo na tayo. Ang kanang dala nilang dani. Ay, waon dyan ang diaper ni baby. Apila na siya life jacket? Oh, apila na siya life jacket. Ayun, ha? Apila na life jacket. Ingon na bata na. Oh, apilan.
Go ba? Ikaw lagi si Inday, oh. Ay mga kahigala. Ay mga kahigala, nami karon sa Dap-dap floating cottage. Dap-Dap Floating Cottage. So first time na ko ni nga musakay og cottage nga naa sa dagat. Yeah, try na to ron na. See you. See you, Patpat. Hello. Dito sila entrance. Dito sila mag-gawat. Ay. Aron, padong nami sa... Unsay tawagan ng bibi? Sa sakayan, sa waiting area. Kay diri sa Dap-Dap, ayo siya sa dagat. Actually, dagat na siya mga mangrove. But layo pa siya sa kanang liguanan jud ba. So, ang buhaton diri is kwaon mi og gamay nga rag sakayan para dadon dito sa floating cottage. Mo nang diri mi mag-waiting and yes guys, nice kay diri. Though naka-wait jud mi pila ka minutes diri sa may entrance is because daghan jud kayong ga-waiting po, daghan pa kayong na-array. So, ano siya? Hi guys, welcome sa vlog. So, diri atong waiting area, ma'am. Thank you. Are lang sir, bili sir. Ah, magakuan ta. Dapat. Ada na karere. Bye guys. Bye guys. Ay, gilak pa ta. So what's up mga guys? So naari na karon diri sa Dap-Dap Dap-Dap, diri sa Bugas, Badjan. Badjan. Bugas lang. Kung naka-remember mo na mi upload diri sa una, kuy mi duha diri gihapon sa mong page. Niari mi kuan, Dap-Dap Floating Cottage. Kaso wala jud mi ka. Oh, walay tao diri sa Open. dili siya open. It's because mao di ay. Kay Kay dapat nasan? siyang taob ang tubig. Dagat. Taob ang dagat. Shout out. Okay, shout out. Sa may pangalan ninyo? Oh, shout out Ninyo Ogne. Ogne. Angking. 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 Oh, Shout out. Ni Ninyo Ogne Angking. Taga Derira mo dong? Taga Derira ni sila guys. Yahay kaayo kay kada adlaw. Pwede ra gid guro sila kuan diri makaligo-ligo. Welcome to Dap-Dap Floating Cottages. Diri sa Bugas, Badjan. Wala magkaon? Ato ay ba? Nay ko ano? Sa man? Kaligo ang mama, kaya Yamba ka. Bigyan ka kay mamba ka. Ayaw pag silo.
Okay. May ambak ka daw? Hi guys. Lego! Lego! Kubay to, ambak ang kubay ka. Sige na lang. Okay. Okay. No! You gotta fall! Patudo ni ko kay Slim ka. Patudo ni ko kay Slim. Dilo. Dive ko na bebe. Ako magkanan na. Susanday na mo. Ay, o, dapat ka. Laita na ko. Ano ka yatan? Layo ko lang ng bata. Hi guys, hello mga kaigala, nangaligo mi diri sa tungtunga. Nya dibi ka balong malangoy. Asa man tong kuan gago? Ito, giulit papa ko sa ay. Nana mi diri sa tunga-tunga sa dagat. Ana mo ni ang dap-dap floating cottage. Guys. Wala ang likod na, wala na mo dara diri. Hi, Ethan! Ay, puto-puto yung cottage ka rin. Sa Lutaw? Ay, puto-puto yung cottage. Ano ba? Lahat ba ba? Ow! Hi, guys! Ano yung kagustuhan? Guys, yung mga kulang ko eh! Tungod na dahil sa life jacket. Tip! First tip, dapat mag-life jacket mo if dili mo sure kay bawo mo malangoy. Itan, oy! Ay, dito! Ang dito, pikas! Wara ba kayo makita natin? Hindi na tayo makita. Paning kamot, paning kamot, paning kamot. Patabang ka, de. Kamot, darabay lansang ha. Paning kamot. Hi guys. Kulay hagdan rin na pita guys, manong galisod ko. Kat-kat. Kaya ano na ako dito ganina sa may hagdan. Daghan din katapok. Manong rin lang ako ni Agi. Nice kayo dari sa dap floating cottage guys. Kaya di ka mag-expect bang nakabig yun ako bitaw nga kanang duol-duol lang siya sa may shoreline. Pero medyo layo-layo din siya. And basta kita kayo ni mo ang pakita dito eh. Ang kanang kuwan sa highlands oh. Nice kaayo. Dili lang yun siya makaklaro sa video guys, pero nindot jud kayo, di siya maklaro but nice kaayo. And then daghan kayong tao ron. 9 cottages ang ilang available diri, but then tungod sa kadaghan tao naay kuan ka table lang, but then pag human na hawa na sa dang uban, so nakapulisan mi. Ano siya? Katong siguro may alas 5 diri. Tiyo po sa nato.
Palo? Okay naman na. Ikaw ba? Okay naman na. Kailangan namin. Nalingaw si Ivan. Doon na oy. Hapla ako kayo lagi. Ana di ay unta di ay dapat. Ayaw mo kwan. Ana. Piyong ba kung mahadlok ka? Ito. Ito. Nonsa ka? Kailong kang tubig. Usa ka kilong asin. Migawas ang kuan. Libula. Giinom. Liburot. Iniglayat gini mo. Iniglayat niyo ba? Napa man yung tubig mo dire. Ay sa ginhawa. Trapo isa. Murag akong kinaon ni balik babaw eh. Woo! Kanindot dire. Gawang aiban kita, gaiban ka pila ga ambak dire. Oh, tanawa ambak balik man. Balik man. Ambak. Ala si ganina oy. Kita sinong ato oy. Dili mahadlok aiban. Itan gani ambak naman siya dito sige. Itan ang nguso naman sige ka ambak dito. So, may isa. Kaon sa Migbiko. Gay na. Ngailan song dito ma? Wala na ako mong ilong dang? Wala na sulod sa imong ilong? Lagi mo yung hanggabo. Para sa tayo. Diop na ni. Ang masasabi mo pa sa dere, Anong tawag na iba? floating cottage. Floating cottage. Ang masasabi na floating cottage. Sa imong masulte. Maraming tao sa mga kapaligiran. Ikaw ban? Pati lingawa ban? Ikaw, lingaw kay ka? Hindi ka wala di ka hindi ba? Lingaw Wala akong masasabi. Ikaw, are you happy? Are you happy? Yes! So very happy? Lablab ba ng dudong, uy? Lablab ka, tika. Sabi na ako, resistant na? Oo. Oo. Pero dili ko, uy. Uba pa lang eh. Hi everyone. So karon padong na mi mo uli. Nag-wait na lang mi sa among sakyan padong dito sa coastline, dito sa may kuan entrance. But mo na siya naghuwat pa mi kay nagsunod-sunod sa pod ang mga tao og kuan diri exit. Naghatod pa sila dito. So we have some time to do picture taking here nga wala kayo tao. Nice kayo guys. Awa.
for the ride. Kina siya. We're here na guys. Dito na kami malapit sa may karsada. Alam, balik si Inday. And yung nakita talaga namin dito yung tubig. Bumaba talaga yung tubig. So it's low tide na or coming low tide na talaga. Salamat kayo. Right now guys, it's around 5 p.m. Mga 5:10 p.m. siguro ngayon. And isa kami sa dalawang grupo na nabilin sa floating cottage. It was a nice experience guys. Super nice talaga. Super na super.